Wah. Wah, kaya. Wah. Hey, Pring! Oi, Pring! Pring. Ano ka, Pring? Tes ko, Pring, Kev. Kuan, Pring ba? Pring. Ako yung bago napalit ng manok ba? Ingon sa akong gipalitan, Pring. Kung namikyas ako, Pring. Hybrid ba to? Diba? Naduda lang ko, Pring, kung hybrid ba to, Pring? Kung sa klase na pagka-hybrid. Uy. Ano tag matistingan nato na, Pring? Testingan? Oh. Nay ako dito pa, Pring. Ang kondisyon na kayo to. Testingan daya. Sige, Pring. Sige. Sige. Ida tayong map. Sige. Wah! Kaya ka to yung manok sa ako. Bago rin pinalit. Testingan to. Tahon sa manok. Nok. Sila sa kananok ka kay away ta karunok. Pukpugak, pukpugak, pukpugak. Uy. Laki ka, Nok, laki. Ay, tuktuga. Wala. Tuktuga. Sige. Tuktuga. Uy. Gusto ka mo kanok, lakaw. Sige, sige, sige. Nok. Ayo, tahan tak karok. Dari sure ka? Nah. Tingnan at itong bagong pinalit sa pare nga manok. Kaya hani be. Be. Di mo. Ano be? Uy, di mo. Ito. Mana ako itong butang di mo. Ay, nakakondisyon na ito. Kondisyon ng dito daan. Ay, narak manok. Aday. Nok. Nok, Kev. Nanulong si pare, Nok. Daw bago yung pinalit, Nok. So siya, Nok, Kev. Sabong tarap. Ay, tara, ready na yung manok. Kondisyon kayo ni. Toko! Kasi toko, manok ka, manok. Hindi ka toko. Na, very good. Ah, grabe. Tala, may manok. Kung natahon din yung manok meron. Eh, be, mag-ikot sa tagay. Mabot na to ron. Ano? Ha? Ta? Sino yung manok? Pagpugak! Asa na gusto mo? Pagpugak! Pagpugak, pagpugak! Uy, laki, lagi ka, laki. Oh, sorry, pagpugak. Ano ba? Tulad ang nok, apat ko sila. Gago! Kondisyon kayo ni. Bay. Manok. Hybrid kini bay. Kondisyon bigis na nun. Oh, kani ako pre duda yang kondisyon pre nagulat rinig ko pre. Tanaw na to pre kung sa kondisyon ni sa. Oh, ya kondisyon mas kondisyon ya manok. Lakas kondisyon ako ah. Isog kay pre, isog gini ako pre. Sos mas kondisyon ako pre saman. Boyan na to pre. Ge, bro, ge. Sige, sige. Oh!
Salamat. Ikaw, Nok, kay nagpapili-pili man ka, Nok. Sinigang yung labas ni Moron. Lami, lagi na. Oh, naganayo kasi. Suka. Anong kailangan kong gawin? Wow! Mga angol! Angol! What's up, mga angol? Mga angol no, so naman tayo video no. So mga angol. So mga angol no, napatay sa kagawban niya angol, lara oh. Oh, sulod. Yes! What's up, mga angol? So mga angol, so dugay-dugay yun sa mga angol kay naman ni sa ikon yun yung nag-on pa angol. So karon para tayo kauban so mga angol, so shout out sa tanan nananaw karon mga angol ho. Yes! Shout out din sa mga Angol. kapanda! Thank you for your support! Shout out kay John Real nga nagpa-shout out og balik o kay Sir Sol, shout out kay Sir Sol og sa tanang nag-support sa mga dagang salamat sa inyo. Salamat, Shopee. So karon dai guys no. Kanang natay pa kuan gamit sa panda kung ganahan mo palit so adto lang mo sa tunghab no. Yes! Tama na ako kini palit mo ni natay kalo, chargers, bag, Og uban pa, parings! Og Mas. mas! yes, power bank. O kinsa man yung wala kita. Kitchen. Ah, kitchen, no? Uy, wala kitang isa guys solo yaw. Siya Desi, Master Shop. og siya si, Port Isoy! og siya si Boss A. Ikaw si? Bushmaster. So, So guys, salamat guys. So diri ro tama no guys. So isaba na kita diri no. Gagdaw na kita diri sa tong bangko guys. So dili na tanggap na. so katong wala pa nakasubscribe sa mong YouTube channel, palig lang og subscribe mga Now you guys, know. ha? Taplo ka ni, then ka ni. Apat ka rin eh. Bang! So, mora to guys! Kaya, goodbye!